Guys, di na karon sa Maasin City guys, sa terminal. Itong oras alas 9 at 38 niya nagtatagpan ko guys kaya nakabalik na sa lungsod sa Macalo. In travel ta kay naghatod agad guys niya. Itong oras karon alas 9:38 matupatagpan ko guys niya. Okay guys, diyan na punta sa DBP. Maghatod tag advice gapon guys murag sa lambang niya. Atong oras ron alas 10:30 dapat kabalik ta nga sa Macalo alas 12. Okay, so data guys niya kay nganong maghatod may advice guys, nganong maghatod guys sa may rason amo ni guys kung ang seeking way advice di unuran sa bangko mo dapat before ma-deposit ang chiki, ang advice na input na sa system aron way mga problema nga mo. Okay, August 14, 2024 guys, dispersion sa Maasin City. Daghang tawid. Okay, so data guys now mga binati ug minahal kung matulog. Today is August 14, 2024 niya dispersion sa Maasin City. Happy Fiesta niya din atas talan bang kung diin maghatod tag advice guys aron kanang ag mga chiki guys inig deposit sa mga example na mga supplier di sila makuan sila ba murag di sila mutalbog kay dapat naman di advice before mo makaskin hindi nga to ati manundaan aron way mga problema nga moabot sa mga ipang-isyu nga chiki sa lungsod sa Macalo charot ora do correct is okay tinod dito guys atong ating manon ang mga advice aron inig deposit o anay problema. Okay, iko pipi tinooray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Macalo.